Asa lagi guys? Asa man ta pa dong ani kuya? Ada mas naik ya? Oh. Asa na pito ba? Ah, dire dire. Nalilan do dire. Hindi na. May unggoy. Sila ka ba? Papa siya. Yang papa siya. Ay, saan kita sa? Layatan ka? Ayan, doon. Ano na pagkaon? Nice snack dia nih. Ada sila birds ang cari dire. Ndu tago dire. Na ada diha. Abli ni kanya. The bird. Gede bird dire. May mga bird dire diyo kalaw. Lady bird. Lady bird dire diyo. Nasli bird sanctuary dire diyo. Tubod bird sanctuary. Nasli dove. Saan gitu? Nagag mo yan. Ba't mo lagi unggoy? Kalaw. Bro, ano mo ito? Banog da eh. Ano yung bird oh? Lulu bird. Wow. Ano ang bird oh? Dabo nih, dabo. Like? Undan lagi ng kahoy. Iya ibungan. Ha? Iya ibungan. Nabitik. Mama ni. Ah, nabalik din. Mama. Ano yung mga bird diri? No. Ano yung mga natingad-an kay bird sanctuary pero May itin. ha? Bird sanctuary pero nay unggoy diri. Ano katawa unggoy? Pero magmanok. Kaubil, ano na? Oh, dako. Ano sila ay? Yan na. Kasi Mo layat ka. Pero! kasi so gawas. Ketemu sungguh. Diretso. Tawa ang oh, tingnan mo. Kasi nabot eh. Buang ka. Ang sasigilid lang. Sigilid lang.
Sa may snake. Kira kira snake. Ano ang snake? Snake, dikuto snake. Ang say tingin sa bird? Ang say tingin sa bird? Titingin si bird siya. Ang say tingin sa bird? Dili, chacha. Titingin si bird. Walang. Anong tingin sa bird? Wala nagagailis di ay. Magagod sa ilis. Ha? Maligo na pa rin. Hello. Wow, ka-nice. Whoop. Danger. Danger ko na guys. Ito dio. Danger deh guys. Wow, ano na? Ano na? No, Danger. ano na? Ito na magkurinti. Ha? Baby bird, tago si bird, baby bird. Sa ati oh. Bye-bye na, bye-bye. Bye naman. Look, look. Ang say tingin sa bird? Ngala deh. Ano ang tingin sa bird? Kira kira sunod ni. Okay, sa. Iro, muni iro. Maak yung iro ah. Serbusung mo. Ito yung sunga. Tingin sa bird. Ang say tingin sa bird? Awawan. Nagbarang awalan na. Ang say tingin sa bird? Sponsor niya. Oh, tara. Big eyes. Big eyes na. Big eyes. May picture sa bird. Say tingin sa bird? Ah, daghan na kay tao dahil kanina pag arena to dahil wapay tao. Monkey. Ya, tutas monkey. Tutas monkey, dali. Tutas monkey. Dito. Hey! Sige, sa ubot. Dali, cut. Oh, si Kira. Tara monkey. Hold on. Hold. Sakay. Takay na, takay. Ang say tingin sa monkey? Sa tingin sa monkey. Ari, sakay. Oh, Right, ah. Gik, sakay. Play. Gik, play. Yeah. Ato na, baby. Ari naman ko. Ini. Lay down. Oh, baby, oh. Ati matanaw. Oh, jirap ko. Ito yung isa jirap. Ah. Ato ni Kira sa giraffe. Hello. Yan, saan mo ito pag-unit ni? Ay, kakalik. Kalawan mo ganyan sa. Yeah. Mahog na yung sa. Yay. Yeah, smile. Apil beta. Sila lang dua. Sila lang ha. Oh, no, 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 no. Babayad ka rin lang kila. Ha? Kurin lang kila bayad sa tugas. 40 rin kilo bayad ani. Asa mo kang bayad? Kopra. Sa imo mo bayad. Ito Mrs. Snake. Amo. Ano sa tingog sa bird dito? Ano sa tingog sa bird? Nice snake no.
Kuya wa Angel. Ada Angel ron. Apa ya? Zombie. Yang mau zombie layat gitu. Tawag ka mama. Tawag ka mama. Tawag ka mama. Ma. Kuha sa midi. Ma. Tawag ka. Patay. Ada. Ay,